Brad, now joke, Brad. Sa kadlaw na sa eskwelahan, anang teacher ba? Kay Juan. Juan, lay dabog ka? Buna kay pirmir mo kaglaag-laagod. Mayroon ba ka bright? Daw big, pakutalong ta ka big, kung katuon ba ka ani? Kung kinsa nga itong national hero. Juan big, tubag big. Kinsa ba itong national hero? Juan ana din siya ka. Jose Rizal, ma'am. Palaging teacher ba eh. Ana rin siya, Brad ba? Teacher nga, kachamba man yung bugo ay. Chamba na yung teacher, palag kayo. Bato na si Juan. Ikaw, ma'am, be. Baalo si Juan. Pakutanan niya. Kaila ka ni Juan, ma'am. Kaila ka ni Sonia. Nuktok ang maestra, eh. Wa! Kinsa ba ni Sonia, day? Muna, ma'am, kaya mo kailaglaag. Kana si Sonia, munang kabit sa imo ang bana.